Okay, adlong Miyerkules mga kaigsunan, Pitsa 12, 2025 mga kaigsunan, yata sa paghimo og tabliya, no? Order sa ako ang batchmate sa Mindanao mga kaigsunan. Maghimo ta, mao ni ang proseso sa pagputos o paghulma. Muna ni humana ni nga giproseso, no? Akong gisangag gahapon dayon gipagaling karon kani pagkagabi hulmaon kay ron mugahi man na og matunugan o mabugnawan mo pay sulod sa Tupperware, no? Ato na ni pack up para i-transport na ngadto sa Mindanao mga kaigsunan. Kaning maghimog tabliya bigo ninyo, no? Di po ding og lalim, no, kay sangagon pa init dayon dili pud pwede og di timingo, no, kay naisay hilaw. Di na siya mulanay og hilaw nya og kanang pagod pod mao gihapon di mulanay mapulbos. Timing yun na nakakita bitaw ko ng uban nga di manglanay, magapulbo nya na abhong pod og di gyud maluto, no. Ana gyud ang paagi sa kuan, di gyud basta-basta pud ta maghimo-himo og tabliya og di ta kaintigo, no, kini sinunod pa ni ako sa akong inahan kaigsuonan. Okay, og di among silingan po rin manghimo ay tinudluan po sa akong nanay. Mao na siya, master na siya, mao na nagsuki da sa munisipyo sa Luon, Bohol mga kaigsuonan, si Bisoy. Mao na tinunan sa akong inahan, no. Ako makuton tan-aw lang ko mga kaigsuonan og nakamao kong dugay kay mutan-aw man ko maghimo siya. Ako sahay magsangag, suguon ko, maluoy ko, ako po magpakpak o ako po magtahop, no. Mao gyud akong trabaho sa una, tabang kay tiguang naman to siya god. Tabangan ako dugay to na niundang og negosyo aning tabliya mga kaigsuonan. Mao to daghang suki sa munisipyo bisag asa lang nag-order to, mao to mong isaligan taon sa unang panahon og pamalit og bugas mga kaigsuonan. Luoy pa to akong inahano kay wag ito ka diskanso kay antod patiguang gyud siya o dili na kaya niundang, pero dugay gyud siya iabot na mga 70 kapin usa pa yung undang mga kaigsuonan. Mao na akong kinabuhi sa akong inahan, no. Og akong nasunod og kini di po ko yung kanunay ani kanarang mo order ba na akong mga batchmate mga kaigsuonan, mao na akong himuan. O di ko yung namaligya gyud nga suri-suri pa sa akong inahan. Okay mga kaigsuonan, mao na akong proseso, no. Kuan ni pagputos na lang ni og pag-pack up sa Tupperware og sa pag hulma akong ipakita ninyo, no, ang pagsangag. Okay ra naman ko i-vlog ato sa una. Pwede ito i-scroll ninyo sa akong YouTube na ato pag unsaon paghimo ang pagpa-timing nga nindot ang kakao humot kanon og dili hilaw og dili pod pagod mga kaigsuonan didto, no. Sundan niyo to kay mo to klarong-klaro gyud nga pagkahimo nato, no, nga sinunod gyud nato sa ato ang inahan nga sakto nga pagka timing, way kuwang o sobra sakto-sakto gyud ba, way kulang o sobra nga pagkahimo. Di ingog pait, di pud ingog tabang o kanang